Mao ni ahong payslip karong buwan na January 2024. Pero ang atong topic karon nga video is kung giunsa pag-compute ang sweldo diri sa South Korea. Para masabtan ang tanan atong explain unya makita po diri sa kilid or sa screen para naamoy guide kung giunsa pag-compute ang sweldo. Kung interesado ka mo tanaw ang video, tan-awa ni kay magkakuha po kag idea samot na kung nag-apply pug ka og South Korea. Kaning nakita ninyo nga 23 mao ni ang sud sa usa ka buwan. Example kasi as January man ang atong example nga sweldo. Maoning 23 siya kay kung makita ninyo ang kalendar kanang kana, ang kaning 23 mao ni siya nga Monday to Friday lang siya giihap, Monday, Lunes, hangtod Biyernes. So susud sa usa ka buwan kay naa man say 23 ka adlaw nga weekdays ba, Lunes to Biyernes. So 23 siya ka adlaw. Unya kadi pong gasunod sa 23 kaning number 4 ULLSO, ang buot pasabot ani upat sud sa usa ka buwan, upat ka Domingo, di ba? Tagsar man mahitubo ang 5. So karong January man atong sample, upat ni siya ka buok nga Domingo. Amin kay gamit jamo niya siya nga number. So diri na punta sa sunod sa 9,880 mao ni ang among per hour nga sweldo sa South Korea. Supposed to be ang sa South Korea karon sa labor rate is 9,640 man. So gitas alam mi gamay jud kadto centavos ra pod. Mao ni ang among inuras kaning 9,880 kung i-times nimo sa 8 hours nga regular kay 8 hours man diri gihapon ang pinaka basic jud nga working hours. So mao ning 78,980 mao ni imong per adlaw nimo kung 8 oras ka mo trabaho. So klaro kay ba? Ang per hour is 9,880 times 8. Ang result ana 78,980 per day. Kung sa peso ni siya nasa 3,200 depende sa palitan. So mao ni adlaw jud diri sa South Korea. 8 hours kung mo trabaho ka. So ari tang ibabaw sa left side ta kay naka-Korean mo ni siya pero ato rang i-translate og kanang Bisaya. So kani makita ninyo na 1,816,540 mao ni siya gibayaran og 23 days. Kay mao man siya sud sa kanang regular niya nga adlaw Monday to Friday. So niabot man siya og 23 ka adlaw ang January. So mao ning gibayaran og 1,816,540 pesos. Ibutang nako sa screen pero matinga ka kay ang among company sige migwalay trabaho pero buo or tibuok gyapon ang nadawat nga sildo. Kay nga naman explain nato gamay ahon na nang na-explain sa mga nangaging video pero basin na uban wa ka kita. Kay kani among company or company sa Korea manggod once na mawad-an og trabaho ang mga kanang company na ay musawo nga kanang insurance. Ang tawag nila diri sa insurance is guyong pohom. So unya atong elaborate more unya taon-taon. So iya na mahitabo. Kay kaning amua ipakita po nako sa screen ang among trabaho jud karong buwan na is 14 days lang mi. Na ako i-prove jud nga ipakita kay butan nako ang PTR nako nga printed jud na siya gikan sa company. 14 days lang ang trabaho. Pero gibayaran mi og buo kay ngano tungod lagi anang insurances. Klaro jud na pagka-istorya ba. Next, kabantay mo ng ubos na ay gibuta nga 315,920. Kana siya mao na gibayaran og Domingo. Kabantay katong gisgutan na gina nga 4 katong 4 ka Domingo diri sa Korea kani. Kulbaan do man mga kakuhanan nga kay ang Domingo dire bayad tanang Domingo kay ano pula na siya timanin basta pula gid ang kalendar bayad na siya daan bisag di ka mo trabaho. So klaro kay na. So ang 4 ka Domingo gibayaran i-times nimo ang per day kung klaro mo to gina nga 78,980 ang per day. Ang result ana nga balance is 315,920. Kung sa peso ni nasa around 13 to 14,000 kay depende man sa palitan. Ibutang lang gyapon ako sa screen para klaro. So ang total nimo kung wala kay mga personal nga absent sa sud sa usa ka buwan 1,816,540 plus 4 ka Domingo nga 315,920 Korean won is equivalent to 2,132,460 Korean won. So inana ang basic sa South Korea kung magtrabaho ta dire kuyaw kinakulbaano minilyon ang kwarta. Pero ang sa peso ani nasa around 90 plus ni siya. So maabot jud siya og 90,000 kapin. O sa peso kulbaan ka no. Wala ni siya overtime how. As in plain na basic everyday kada adlaw jud ni siya is 8 hours lang ang duty tapos kanang Monday to Friday lang ni siya. Ang nakalamang sa South Korea guys, kabantay ug makita ninyo dir makita ba ninyo ang kalendar kanang pag January 1 no, wala man na siya trabaho kay holiday man lagi. Dili ka mo trabaho sa Korea basta pula ang kalendar automatic non-working na siya most of the time. Walay trabaho ang red calendar sa Korea pero bayaran ka og inadlaw. Karon kay naa may mga puwa example January 1 puwa na siya kung mo trabaho ka sa South Korea basta pula ang kalendar mao na pinakalamang jud sa tanang sa lamang sa kuan ko ikumpara nato sa Pilipinas kay bayaran ang imong regular days na usang adlaw
adlaw plus overtime pay na ni siya na pod ang balance sheet. Starting nimo pag in example in kag alas 8 mo out kag alas 5 sa hapon 8 hours na siya. Lahi na pod ang rate imong madawat na sweldo. Ma-times to siya ang kuyaw pa jud or ang kanang nakalamang jud. Mas dako ang overtime rate diri sa South Korea kaysa sa regular. Di ba sa Pilipinas kung mo overtime ta 8 hours i-divide siya og 8 mao na siya more per hour, di ba? Gamay ra jud kay percentage, gamay mahugra og tag 25 o 30 o 50 ba siya na. Sa Korea lahi ang overtime style are. Kung pila ay mong inadlaw i-times mo siya 1.5 example na i-run up nato ig 10,000 Korean won. Ang imong mahimong sweldo sa usang oras sa overtime mahimo siyang 15,000 Korean won kay regular times 1.5 man maglisod ba balance 9880 so ibutang na nato 10,000 na lang i-round up. So ang imong per hour nga overtime is 15,000 Korean won. Kung convert natin sa peso nasa 620 pesos per hour na siya. So what if gipatrabaho kag red calendar karon nahimo na siyang overtime plus regular rate. So basta ang mahimo nimong adlaw kung musod ka og holiday apil na ang bayad mo sa regular sa adlaw moabot siya og 7,000 to 8,000 pesos siya. So unsa may mga madidak sa atong pagsweldo diri sa South Korea. Diri na pata sa pikaside sa deduction kay klaro naman tong limpyo naman itong 2,132,460 mao naman madawat nimo kung walay overtime zero as in zero job time ha kay kani man atong mao may itong basihan. So karon diri na pata sa deduction kung pila jud ang madidak. Ang unang deduction is 30,000 Korean won kung pinakataas nga part mao ni siya ang salary tax nimo. Gamay jud kayo ang tax nila but balansyon kay tag 99 o 95,000 imong basic tanan-tanan unya didakan kaning 30,000 won sa peso ni siya nasa 1.2 rin siya pesos. So gamay kay di ba? So sunod na pong deduction is 3,000 mo ni sibang judok siya naka-Korean man siya pero na next is kaning Kukmin Yonggum kaning 101,290 kani siya mo ni siya gitawag og SSS diri og sa ato pa sa Pilipinas pero diri gitawag og National Pension Services or System bato basta sa NPS. Kanin mao ni mapuday sunod ka ng vlog kay diri man kana bata mo ulit ang mga Pilipino nga gikan na diri sa South Korea moabot og first attendance makakuha og 1 million pesos. Part ni siya sa nga imong makuha. So dili na to ikuan lahinon na to nga vlog. So kaning na pong 19,190 mao ni nga insurance gididakan tanang mga Pilipino nga mosud sa South Korea na na siya deduction. Pero take note ganiha kay baw ka nganong 14 adlaw ri may imong trabaho sa South pero buog gyapon imong sildo tungod ani nga insurances kani siya guyong buhom. So diri nagigkan ang mga sweldo nga kuha kumawad-an may og trabaho ang among company. Kuya kinakuyawan di ba? Ma-amaze jud ka taman-taman. Pero nganong di man magansi ang gobyerno? Kay dili man pud tanang mga companies nga sige na daghan mang company nga kusog diri kanira jud ilang mas gusto mangud sa South Korea nga government manggod na tabangan ang mga small medium enterprise kana bang dili og maglisod sa gubangon sa gobyerno. Dili para sa Pilipinas nga ija-ija na ang mga company diha, ija-ija man og kanang palusot payamanay sila dili. Once na gabuild ang company, tabangan sa gobyerno nga dili ma-bar down kay naabay nakasalalay mga trabahante diha na narbaho. So dili pwede mawad-an og sweldo, buhom or insurances. So next is kaning 85,320 murag taas ang video. Mao ni ang health insurance nato dire kung dili ta manarbaho. Kung magpa-check up ta, kanang natay gustong nagibati, diri ta magpa-check up. Halos libre lang ibayad tungod ani nga insurances or 85,320 mao ni ang kanang kung sa ato pa PhilHealth ba, dire mandatory jud siya didakan kay tanan man ta maagi og mga kuanang bation mo jutag mga kapoy, mga sakit nga mga ngipon magpalimpyo na. Dire ka magpalimpyo, magpa-check up unsa pa diha murag tablar libre imong pagpa-check up kay tungod aning insurances po ni dire. Mao na appeal sa deduction. So kaning 2,000 apart po ni sa kanang health murag lahi ra sa insurances pero health gyapon ni siya. So ang total nga na madidak sa sweldo na karon kay kani man atong gabasyan 240,850,000 Korean won or kung sa peso nasa around 10,000 pesos lang ang makuha sa imong 95,000. So mabilhan pa ka og 85,000 nga limpyo as in limpyo dyan siya imuhan na siya. So ang imong mabilhan sa imong 2,132,460 na lang kay 1,891,610. Mao na ang pinakalimpyo nimong madawat in Korean money in peso sa around 70 or 80 ba ni siya nakalimot ko lisod i-convert. So inani ra ang pag-compute sa sahod sweldo sa Korea. Pero mausob lang ni siya kung naa kay overtime kay ibutang naman po diri. The same ra gyapon ang procedure sa pag-compute dayon kung naa
na kay overtime, idagdag ra nimo basta timaan ang imong overtime is makita sa ubos o kung makabantay ka kanang unay times 1.5 mao na siya. Example, imong overtime is 10 hours kita, example 10 hours, i-times mo og 15,000 Korean won is equivalent to 150,000 Korean won. Mudagdag ra pud sa sahod. So ang mausob lang ni siya og kanang computation kung nanay deduction kay mubari po ni siya ang imong deduction. Kung mudako imong sweldo, mudako po ang imong deduction. So inana ang computation dire sa Korea kung mga manarbaho ta. Ako kay balo man ko nga kanang dili pa tanan aware aning pag-compute sweldo pero daghan na gusto mag-apply sa South Korea. So inani ang computation para dili pod ka makuratan ba kung disagi ko o giunsa pag-compute ang sweldo. Hinaot nga klaro unta ni ka nga pagka-discuss kay ako dili man tuta ka mao ja mo ba mo explain tarong pero sa taman sa makaya murag inani jud pagka-explain ang atong sweldo sa South Korea. Siguro kung may time ang ahong sunod nga i-vlog is kung disagi kuha ang 1 million plus, more or less 1 million pesos ang mauli sa mga tao nga nagtrabaho sa South Korea kumahuman ang 4 years and 10 months. Soon, magama ani nga vlog para mas mulawak pa jud atong mga kahibawo sa South Korea ba. Kini nga vlog or video, dili na yung gama-gama na nga kanang computation na kay kani nga pagkabalanse, goberno ni siya nga kanang rules or balao jud sa Korea. Dili pod pwede labagon ni nga rules sa mga company para kagano isong sumbong ran mo sa labor automatic actionan jud ka diretsyo diri kay ngog mahad para sa ato sa Pilipinas purya saway na lampod gazod na kanang og dato ang ato amo mahadlok matamar kamo diri sa South Korea so kinapatasan ang mga pamalaod nay uban mang daya kay murag simple takilid ang company pero og mudong na ka og migrant centers or labor maaksyonan jud na siya kay nay mga insurances diri nga kung di na jud makaya ang paghatag og sweldo sa company sa mga trabahante sawon na siya og kanang gobyerno or government insurances mo na nakanindot sa South Korea, dili ka talo, di ka lupig. Kung gusto ka masayod po sa mga balita sa South Korea nga, mga ing-ani nga paagi, giun sa pag-apply, unsay mga basic na dapat natong mahibawan sa South Korea. Sa Bisaya nga paagi, ipalo ko ninyo guys. Ipalo na lang dito birds. I-subscribe atong channel kay malingaw po ta kung makadaghan po mag-engage ba. So, bye-bye sa inyong tanan. Daghan kayong salamat.